Karon mga higala, niya ang sumpay ning aton sigilanon. Ako, mao ikaw. Without you, there's no... Ay, salamat ikaw. Miluag-luag gamay ang ako gipati. Ano pa mong kamatog? Ay, oh, Sir Jericho, naday ka diya sa ngit-ngit? Ano pa mong kamatog? Naniid ka na ako, ha? Oh? Naunsa ka? Naniid ka ba na ako? Nagpahangin lang ko dinhi. Ug wa ko maniid nimo kay wa ko mahibaw nga niaday ka dinhi. Laruhan ang imong mga planos kinabuhi, ha? Samanta. Nga naman. Ako ba ang way klaro? Di ba ikaw man? Tungod kay nagpaduol kas kayo? Unsang masa naggipanulti nimo? Dakong sayop ang pagpaduol mo kanunay kang Miss Trixie, sir. Wa pakit ka mahuman ang imong pagduda ng mga duha. Magduda gid ko. Samtang espesyal pa ang pagtagad niya mo ipakita kan Miss Trixie. Natural nga espesyal siya kay mahalon siyang pagkamodelo Samantha. May ngan siya. O kung successful kining commercial ads nga iyang gimodelan, mamahimo ni na akong utang niya. Daghan siya followers. Mo nga importante siya sa kumpanya. Maunang mugara siya. Pasagdi sa siyang mga gara-gara. Ang importante, nga may trabaho siya sa husto. Huwag ka mahadlok sa. Nga mo samot ang depression ni Miss Chloe tungod anang Miss Trixie. May baw lang si Chloe bahin sa mga ekstra nga lihok ni Trixie. Kung musumbong kaniya Samantha. Kung tinood nga concern ka sa kahimtang ni Chloe, kinahanglang di siya mag-uol. Di siya magduda na ako. O di siya mga bubho ni Trixie, okay? O imo ng responsibilidad. Unsay ako responsibilidad? Imong responsibilidad nga di may baw si Chloe sa mga pangitabo sa opisina. Nayabag ka? Ako na noon ang mag-amping sa imong kabuang? Wa ko magbinuang ka, Chloe, ha? Kana ngibutang sa imong hugaw nga huna-huna. Pakaslan ko si Chloe. Busa sigurado na siya sa akong gugma niya. Klaro kayo. Nga suod mo si Miss Trixie. O saan naman lang ko babaw si Miss Chloe ini? Sa ako ang gingon mo. Imo na ng responsibilidad. Kung misulti ka sa tanan akong lakaw sa opisina, o may bawagit si Chloe. Pero daghan man ang makakita ang nasuod mo si Trixie. Dili kay ako lang. Wa ko'y may mabayan sa kinaiyan ni Trixie. Iyan ang batasan. O dili na nako makontrol kung sweet paghihapon sa nako. Ikaw na ang bahala nga dili na moabot ngadto ni Chloe. Nakasabot ka? So? Good night. Unsa tong iyong gipanulti? Mura man og simang na to sino. Ano ko tao? Ako namang responsibilidad ang pag-atiman nga. Dili maabot ka, Miss Chloe, ang mga negative nilang lihok. Samtang tawahan na, eh. Makalagot ka, Sir Jericho. Makalagot ka. Nagkunsa pa magkasagawas. Nga na ka na pang kampit ka, ha? Nagpahangin lang ko. Love, pupakudo ka, ah. May kikuna-una ka. Siyempre, doon na. Ang bahin sa itong kasal. Seryoso na gid ka nga magpakasal, ta? Oh, love. Seryoso ko. Busa ikaw. Magpakaayog ka, ha? Dali. Gakos na ako. Love, ayaw gid ko piyai, ha? Dili na may tabo, love. Oh. Love? Kainit ko di mo. Laban na akong wala. Oh, siya? Sakit gid kayong akong o ngulgo lang ako mga tiin. Hindi ka lang, ha? Tawagan ako si Rudy. No, ayaw na lang, love. Pain na lang ko og tambas. No. Dili na mahimo.
Kinahanglan paanihon ako si Rudy. Samantha? Kain si Chloe. Kasi lang kwarto na Sir Jericho. Sige, dili ka. Kumaday tabo din he. Ganong niyaman si Dr. Berdal. Taas kayong hilanat ni Miss Chloe, madam. Unsa? Unsa lang sa mukha si Chloe? Ano kalit man siyang gilanta? Basig tungod ni siyang samad, madam. Mo sabot na maguul siya kung masakit pa siya. Dok, Okay na siya. naunsam siya, Dok. Pangihilanat tungod sa iyong sumat. Huwag mo lang. Nalunog mo sa ospital siya. Pwede na ba sa siyang sudlon siya kwarto, Dok? Okay na. Hoy, Samantha, ayaw na pa katog, ha? Basig may kinahanglanon pa si Chloe. Nabala ka sa mga sige mitang Chloe. Natural. Tungod kay... naibaw na ka sa reason. Pagtun sa kutom nga magpaulipon kanila sa mata. Ha? Personal din akong opinion sa mata. Pero, dako sa'yo pag ilang pagtanggaw ni mo dito sa nga si Chloe mismo na nagmuna. Rudy, pasag lang una ko ining akong desisyon. Pero, akong illegal kining ilang pagpatrabaho ni mo tungkol sa pagkabantado ni Chloe. Naibaw ko. Pero ako din gusto. Pasag lang una ko din ni Doctor. Oh, sige. Ikaw may baho. Tuod. Salamat sa mga buwak. Nagkagusto ka ba, Nini? Nakagustuhan. Maayo. Tuod. Mahilig ka ba og mga misitas? O talong-talong? Oo. Hilig kaayo. Nagkataon niya ka og kaktus sa gamay kaan. Tinuod ka? Ganahan ko, anak. Dahil na kumadiagmay si Chloe. Oo, tita. Busa, alang ko na siya tugawa. Ikaw lang na bahala niya, ha, tita? Sige. Ako lang na din. Sige. Salamat nga. May usos ng lanat, Chloe. Mga ba? Ganahan sa biya ka, anak? Mali sila sa sala si Rudy sa Samantha. Pero nagkanaan sa break-up. Nagkataon og ibo. Basta ha. Promise na naman ako, ha? Daon ng gabi, Rudy. Mayong magabian kasdaan. Okay ra, Jericho. Naligaw man sa mga istorya sa Samantha. Bitaw, huwag ko magtuo nga parehas migilig sa imong mama, Rudy. Mabitaw nga lipay ko nga libaw ka. Na ganaan sa kagul. Rudy, gabi na. Trabaho pa na sa Samantha, Ogma. Okay ra ko, Sir Jericho. Huwag pa man ko magduka. Maikog ta ni Rudy Samantha. Huwag ikaw, daghan pa katrabaho no ba? Katawag na, sige na. Mura gusto siya, Jericho, Samantha. Law na sa gabi. Huwag mo lang tamang sulti mo usap. Manawag lang ko rin mo. Good. Patagi kong number mo, okay? Sure.
Nag-ailis ka na di ay. Good morning. Kinanglan mo sa'yo ko karon sa opisina. Ug ikaw, kinanglan mo. Pakaayo ka, ha? Kay manuroy yata karong Domingo. Ay, kabala ka. Gamay na niya ako hilanan. Kinanglan mawala na ng pagpanghubag sa imong operasyon sa imong ATL. May tambalang mo. Ako di ba ka lang ang anang akong pungko lang. Okay. I love you, love. I love you too. Kadugay bang nikawas sa surgery ko sa kwarto nila? Oh, isa maling nanawag. Number naman ni. Hello? Hello, Samantha. Salamat kami kapag ka. Clark? Ganang nanawag naman sagda. Birthday ba ni mo karong Domingo, di ba? Gusto lang ko nga, muhat ako regalo. Dili ko mag-celebrate og birthday. Ayaw nagpanawag na ko, ha? Og ayaw nagasula si Mama Clark. Amilay mo cellphone, be. Ako'y mag-exult na to, ana. Ha? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning aton sugilanon. Ako, mao ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to me.